Atong tun-an ang pagtulunan sa Dios pinaagi sa Biblia, uban sa sermon nga giuluhan, pagtuo ug pagkamasinugtanon. Mga igsuon, unsa nga klase sa Dios sa imong una-una ang Dios? Gipahibalo sa Dios ang katapusan sukad pa sa sinugdanan. Ug dili ba ang Biblia nag-ingon nga gipahibalo sa Dios ang tanang butang sukad sa karaang kapanahunan? Dugang pa, dili ba ang Biblia nag-ingon nga ang Dios mianhi sa yuta aron sa pagpangita ug pagluwas sa iyang nawala nga mga anak? Pinaagi niini, dili ba nato masabtan nga ang Biblia gisulat alang sa kaluwasan sa mga anak sa Dios? Busa, dili ba kita angay mahimong matinumanong mga anak nga nagsunod sa mga pagtulunan sa Dios diha sa Biblia sa mga kung unsa kini nga walay pag-usab niini? Ang pagtuo nagpatin-aw sa mga butang sa dili makita nga kalibutan. Kung ang pagtuo mo pakita sa makita nga kalibutan, resulta kini sa pagkamasinugtanon. Kung atong tan-aw ng Hebrews chapter 11, ang kapitulo bahin sa pagtuo, atong makaplagan ang mga tubag sa pagkamasinugtanon. Sa pagtuo ni Noe, sa pagtuo ni Abraham, sa pagtuo ni Moises, sa pagtuo ni Sarah. Dili ba nato makita nga silang tanan nagbuhat og mga buhat sa pagkamasinugtanon? Aron sa paggiyak kanato ngadto sa langit, gilaglag sa Dios ang daotang mga laraw ni Satanas ug gitugyan ngadto sa iyang mga anak ang bililhong mga pagtulunan, ang Biblia. Ang Biblia nagpahibalo kung sa unsang paagi kita babagan ni Satanas ug kung sa unsang paagi kita makasukol sa daotang mga laraw ni Satanas. Busa, aron makalakaw sa dalan sa pagtuo nga walay pagkapakyas, dili ba angay natong ihalad ang atong kaugalingon sa Biblia? Pinaagi niini atong masabtan nganong kinahanglan natong tumanon ang pulong sa Dios. Karon kung atong susihon nganong napakyas kita sa pagsunod sa iyang mga pulong, atong maamguhan nga bisan tuod ang Dios naghatag kanato sa iyang mga pulong, sa dihang kita nagtuo nga ang atong kaugalingong mga kasinatian mas maayo, ang mga buhat sa pagkamasupilon mugawas. Kung mahitabo kini ebidensya nga ang atong pagtuo sa Dios nahimong hanap. Busa, ang pagtuo ug pagkamasinugtanon kanunay nga magkauban. Kadtong adunay pagtuo makatuman ug maayo, ug kadtong nagtuman mao ang mga tawo nga adunay pagtuo. Karon, atong pamalandungon kini mga butanga pinaagi sa pagtan-aw sa pulong sa Dios. Tuguti ako nga isulti kaninyo ang usa ka storya gikan sa dinastiyang Joseon. Adunay usa ka taas nga opisyal nga adunay daghang mga sulugoon. Usa ka adlaw, siya nahibulong. Kitang tanan kay mga tawo. Ngano nga ang mga sulugon kinahanglan nga magtrabaho sa lisod nga mga kahimtang ug ang mga halangdon nga mga tawo gialagaran. Busa, iyang gitigom ang tanan niya mga alagad aron hatagan sila kagawasan. Mingon siya, ugma, sunugon ko ang tanan niyo mga dokumento, ug mahimo kamong gawas nun nga mga lungsuranon. Apan sa wala pa, na ako'y ulahing hangyo. Adunay dagang uhot sa kamalig. Lubira kini ngadto sa pisi, o gimoa kini nga nipis kutob sa imong mahimo. Mahimo nimo kini buhaton sa tibok gabii o kadali lang. Apan tiguma ang tanang pisi sa nataran sa dili pa kamumubiya ugma sa buntag. Tungod kay mao na kadto ang katapusang sugo sa agalon, ang mga sulugon misugod sa paglubid sa uhot aron mahimong pisi. Ang uban naghimo niini nga nagdali samtang ang uban naglubid niini ngadto sa nipis ug taas nga mga pisi. Sumala sa gisugo kanila sa agalon. Dayon ang agalon nagbutang og dakong kaban sa kwarta ug miingon,
Puno kini sa mga sinsilyo. Busa kuhaa kutob sa imong mahimo nga ihigot sa pisi nga uhot nga imong gilubid. Kadtong wala gitarong paglubid kay nagresulta sa baga nga pisi. Dili ba masayon ang paglubid sa pisi kung kini mas baga? Apan, dili kini moaom sa bangag sa sinsilyo. Ang ubang mga sulugoon na gunauna, mulakaw na ako ugma. Nganong magasul-asul pa man sa paglubid og pisi, ug naghimo sila og mubo nga pisi. Dili sila makakuha og dagang mga sinsilyo. Apan, kadtong misunod sa mga instruksyon sa agalon, ug naghimo sa pisi nga nipis ug taas kutob sa mahimo sa tibok kabii, mahimo makakuha og dagang mga sinsilyo. Mga igsuon, kun ang Dios nagsugo kanato sa usa ka butang, kini dili alang sa iyang kaayuhan kundi alang sa atong kaayuhan. Kinahanglan natong hinumduman kini. Busa, walay rason sa dili pagtuman. Ikonsiderar nato nga kung tumano nato ang mga sugo sa Dios, atagan kita sa Dios ug mas makatingalahang mga bahandi sa langit. Sa istorya, ang pipila ka mga sulugoon naghimo sa pisi nga walay pagtagad, ug ang uban wala magtagad sa sugo sa agalon ug naghimo og baga nga pisi. Adunay tanang matang sa mga tawo. Apan sa katapusan, kadtong mituman sa mga pulong sa agalon nga nagunauna, nabuhi ko sa pagkamanggihatagon sa agalon. Tungod kay kini ang iyang katapusan nga mando, himuon ko kini og tarong. Busa, kadtong makugihong nagtrabaho sa tibok kabii sa paghimog na 10 ka metros nga gitas-on nga pisi, makakuha og dagang sinsilyo nga makaya sa ilang pisi. Samtang kadtong naghimog bubo nga pisi, dili makakuha og dagang sinsilyo. Mga igsuon, ingon usab niini ang sugo sa Dios. Sa matagi gayon nga ang Dios adunay isugo kanato, kini alang sa atong kaluwasan ug kaayuhan. Busa, kinahanglan natong isalikway ang bisan unsa nga motultol kanato ngadto sa pagkamasinupakon. Dili ba kini ang labing bulahan nga kinabuhi? Atong tan-aw ng Revelation chapter 22. Atong tan-aw ng chapter 22 verse 17. Ang Espiritu ug ang pangasawnon miingon, dali ngari. Ug ang tanang nakadungog paing nausab, dali ngari. Dul ka mong giuhaw ug kadtong may gusto, inom sa walay bayad nga tubig nga naghatag sa kinabuhi. Ako, si Juan, nagpasidaan sa tang nakabati sa mga propesiya nga ani-ani ning libruha. Ang magdugang niini, dugangan usab sa Dios ang ipahamtang kanila nga mga katalagman nga gihisgutan niining libruha. Nga mao ang Biblia ug ang magkuha sa mga panagna nga ani adinhi, kuhaan usab sa Dios ang iyang bahin sa kahoy nga naghatag sa kinabuhi ug ang iyang bahin sa balaang syudad nga gihisgutan dinhi niining libruha. Ayaw usba ang bisan unsang butang, kundili tumana ang mga sugo sa Dios kun unsa kini. Sa laing pagkasulti, ayaw isagol sa pulong sa Dios ang imong kaugalingong mga hunahuna o hinimo sa tawo nga mga filosofiya. Ang Dios nag-ingon, iwali ngadto sa tanang katawhan nga tukma gayod sa akong gisugo kaninyo. Niining panahon na, kibabagan ni Satanas ang langit ng katawhan sa pagsulod sa walay katapusang gingharian sa langit. Tungod kini usa ka espirituhanong kahimtang, kini dili makita sa atong mga mata. Tungod kay nakita sa Dios ang dili makita nga kalibutan ug nahibal-an niya ang katapusan gikan sa sinugdanan, gimanduan niya kita, ayaw pagbuhat niini, buhata kining mga butanga. Nganong buhaton man niya kana? Kung kita nagtuo nga ang Dios nagiya kanato niining dalan alang sa atong kaugalingong kaayuhan, ug sa unsang paagi kini mahimong usa ka panalangin, dili ba kita makasunod sa nating karnero bisan asa siya mugiya kanato?
Atong pamatud-an kini pinaagi sa Deuteronomy chapter 28. Atong tan-aw ng basahon sa Deuteronomy chapter 28 verse 1. Kung tahuron ninyo ang Ginoo nga inyong Dios ug tumanon ang tanan niya mga sugo nga gihatag ko kaninyo ni ining adlaw, himuon kamo niya nga labaw sa tanang kanasuran sa tibuok kalibutan. Kung tahuron ninyo siya, maangkon ni kinsa ninyo ang tanang panalangin. Kanus kini may tabo? Sa ingon, atong mapamatud-an nga ang tanan kay alang sa atong panalangin. Maangkon ninyo ang tanang panalangin. Kung tahuron ninyo ang Ginoo nga inyong Dios, panalanginan niya ang inyong kalungsuran ug kaumahan. Panalanginan kamo sa Ginoo og daghang mga anak, daghang kahayupan ug daghang abot sa yuta. Panalanginan niya ang inyong mga abot ug mga pagkaon. Panalanginan kamo niya sa tanan ninyong buhaton. Dili ba kini nagpasabot nga ang mga panalangin kanunay mosunod kanato? Ang Dios nagtudlo kanato nga siya mopanalangin kanato sa tanan natong buhaton. Kanusa kini may tabo kun atong tumanon ang tanang pulong sa Dios. Apan girekod usab sa Dios ang baliktad nga kaso. Ngadto sa mga masinugtanon, ang Dios misaad og daghang mga panalangin sama sa ikaw mahimong ulo ug dili ikog. Sa kabaliktaran, unsay may tabo ni adtong mga masinupakon. Upadayon kita sa verse 15. Apan, kung dili ninyo tahuron ang Ginoo nga inyong Dios, ug dili tumanon ang iyang mga sugo nga gihatag ko karon kaninyo, mahiagom kamo niining tanang tunglo. Tunglohon ang inyong kalungsuran ug kaumahan. Tunglohon ang inyong mga abot ug mga pagkaon. Tunglohon ang inyong mga anak, ang abot sa yuta ug ang inyong kayupan. Tunglohon kamo sa tanan ninyong buhaton. Kini nagpatinaw sa detalye may tungod sa mga tunglo nga nagikan sa pagkadili masinugtanon. Unya, karong adlaw atong hunaw-naon ang pulong sa Dios sa Deuteronomy chapter 28. Nasayod ang Dios sa tanang laraw ni Satanas ug gihatag kanato ang Biblia aron ipakita kung unsaon pagkinabuhi sa kaluwasan o gisugo kita sa pagkinabuhi sumala sa Biblia. Ang espirituhanong kalibutan wala gigapos sa oras o guwanang, dili ba? Sa tulo ka dimensyon nga kalibutan, ang 3,500 ka tuig kanhi murag karaan. Ang uban tingali maghunaw na. Dili ba ang pagpadapat kung unsa ang nahitabo kaniadto sa karon kay kinaraan kaayo? Apan sa espirituhanong kalibutan, 3,500 ka tuig na ang milabay o karon, ang tanan anaa sa present tense. Ang Deuteronomy chapter 28 nagklasipikar sa mga tawo ngadto sa duha ka grupo, kadtong masinugtanon ug kadtong masinupakon. Tungod ang Dios na ibalo sa daotang mga laraw ni Satanas, siya mitudlo kanato sa katapusang mga adlaw sa pagsunod lamang sa iyang mga sugo aron kita makalikay sa mga kapeligruhan ug mga litag. Dili ba kabubuton sa gugma sa Dios ang paggiya kanato ngadto sa langit? Kung sundo nato ang pulong sa Dios, makaadto kita sa langit. Busa, sayop ang pagunaw na nga kini usa ka butang nga buhaton lamang sa karaang mga tawo. Kung kini wala gikinahanglan ni ining panahon na, kini dili matala sa Deuteronomy chapter 28. Dili ba ka muuyon? Magpadayon kita sa 1 Samuel chapter 15. 1 Samuel chapter 15. Atong tan-aw ng verse 22.
Si Samuel miingon, mas kaimutan ba sa Ginoo ang mga gasa ug ang mga halad nga mananap nga sunugon kaysa pagtuman sa iyang kabubuton? Timan-i nga ang pagsugot mas maayo pa kaysa unsa, mas maayo kaysa halad nga mananap nga sunugon ug ang pagtuman sa pulong sa Ginoo kaysa tambok sa karnero. Ang pagkamasupilon sama ra sa sala sa pagkonsultag espiritu ug ang pagkagahig ulo sama sa sala sa pagsimbag Dios. Kay gisalikway mo man ang kabubuton sa Ginoo, gihukasan kaniya sa imong pagkahari. Gipatin-aw ni Propeta Samuel kang Haring Saul ang resulta sa dili pagsunod sa pulong sa Dios. Nangutana si Samuel, nganong wala nimo laglaga ang tanang kahayupan sa mga Amalikanhon? Miingon si Saul, nagunaw-na ko nga ihalad kini ingon nga halad ngadto sa Dios. Gihatag ba sa Dios kaniya kini nga mga pulong tungod kay gusto niya ang mga halad? Dili gayud. Hain ang mas maayo, ang tambok sa laking karnero o ang pagtuman sa pulong sa Dios? Bililhon kaayo si Haring Saul kang Samuel. Apan, tungod sa iyang pagsupak sa Dios, ang grasya sa Dios mibiya kang Haring Saul ug si Propeta Samuel mibati og dakong kasubo alang kang Saul. Makita nato kini nga kasaysayan sa Biblia. Ingong resulta, si Haring Saul nawad-an sa grasya sa Dios. Nabutang siya sa usa ka makapasubo nga posisyon. Pinaagi niini atong makita ang mga sangputanan sa pagkamasinugpakon. Atong ablihan ang 2 Kings chapter 23. Human makit-an ang libro sa kasabutan sa templo sa panahon ni Haring Hosias, nagiskot sila may tungod sa pagsaylo. Verse 3. Mitindog ang hari tupad sa aligi ug sa atubangan sa Ginoo. Misaad siya nga magmatinumanon siya sa Ginoo ug magbuhat sa tanang tulumanon ug kasuguan sa tibok niyang kasing-kasing ug kalag ug sa pagtuman sa tanan nga naisulat sa basahon sa kasabutan ug nanaad usab ang mga tawo. Unsa ang gipasabot sa pagkumpirma sa mga pulong sa kasabutan? Sa dihang nga hari miingon, ako musunod sa kasabutan. Ang mga tao mipakita sa ilang pagtuo sa pagsunod sa mga pulong sa kasabutan. Busa, gisalikway sa Israel ang tanang Dios-Dios o gisaulog ang pagsaylo sumala sa kasabutan sa Dios. Makita nato kini nga record sa 2 Kings chapter 23. Tungod niini, ang Dios miingon bahin kang Haring Hosias, wala pagayoy hari nga ingon kaniya nga misimba sa Ginoo sa bugos niyang kasing-kasing, kalag ug kusog sumala sa tanang balaod ni Moises, ug wala nagayoy hari nga sama kaniya. Mapamatud-an nato kini sa 2 Kings chapter 23. Magpadayon kita sa Numbers chapter 32 verse 11. Numbers chapter 32 verse 11. Tungod kay unsa may ilang gibuhat, wala sila mosunod kanako sa bugos nga kasing-kasing, walay usa kanila nga nag-edad og kawaan ka tuig o labaw pa sa ilang paggula gikan sa Ehipto, ang makakita sa yuta nga akong gisaad sa panumpa kang Abraham, Isaac ug Jacob. Mao kini ang paghukom nga gihatag sa Dios sa mga Israelita sa ilang panaw gikan sa Ehipto ngadto sa Kanaan. Tungod kay wala sila motuman kanako, dili sila makasulod sa Kanaan nga nagadagayday sa gatas ug dugos. Verse 12. Si Caleb, anak ni Jephunneh nga taga Kena ug si Josue nga anak ni Nun mao lamay makaadto kay
Unsay ilang gibuhat? Hingpit man ang ilang pagsunod kanako. Ang uban dili makasulod tungod sa ilang pagkamasinupakon, samtang ang uban makasulod tungod sa ilang pagkamasinugtanon. Ang Dios tin-aw nga nagpalahi kanila. Busa, unsa ka importante ang pagsunod sa pulong sa Dios sa atong kinabuhi sa pagtuo. Ang pagsulod sa yuta sa Kanaan nagpasabot sa pagsulod sa kingharian sa langit. Sa laing bahin, ang pagkapakyas sa pagsulod sa Kanaan nagpasabot sa pagkapakyas sa pagsulod sa kingharian sa langit. Kinahanglan ikulit nato sa atong mga kasing-kasing ang paghukom sa Dios tali ni adtong nagtuman ug ni adtong wala. Kadtong gisultihan sa Dios, dili sila makasulod, ang tanan nangamatay sa kamingawan. Walay usa kanila nga nakakita sa Kanaan. Apan si Josue, Caleb ug ang batan-ong mga kaliwatan nga ubos sa 20 anyos misulod sa Kanaan. Sa katapusan, ang maong mga resulta nagikan sa pagkamasinugtanon ug pagkamasinupakon. Bisan ni ining panahon na, sa dihang ang Dios nagsugo kanato, aduna kini rason. Kung ila kining buhaton, sila matintal ni Satanas o ang ilang kalag mamatay. Tungod kay nahibaloan na kini sa Dios daan, wala ba siya nagtudlo kanato pinaagi sa iyang pulong? Dili nato dawaton ang mga pagtulunan sa Dios isip panghuna-una sa tawo. Apan motuo nga kini mga sugo sa Dios nga kinahanglan natong sundon ug makab-ot ang atong kaluwasan pinaagi sa pagkamasinugtanon. Mupadayon kita sa Deuteronomy chapter 30. Chapter 30 verse 1. Unya sa panahon nga mahitabo na kaninyo kini mga panalangin ug mga tunglo nga akong giingon kaninyo, mahinumduman ninyo ang akong pagpili kaninyo kung adto na kamo sa mga nasod, diin kamo patibulaagon sa Ginoo nga inyong Dios. Kung mabalik kamo ang inyong mga kaliwat ngadto sa Ginoo nga inyong Dios ug tumanon ninyo sa tibok ninyong kasing-kasing ug kalag, ang tanan nga gisugo ko kaninyo niining adlaw. Kini importante kaayo nga mga pulong kun mutuman kamo kaniya. Verse 3. Iuli niya ang inyong mga bahandi ug kaluy-an kamo niya ug unya panguhaon kamo niya gikan sa mga nasod din kamo patibulaaga. Bisan pag adto kamo ilabay sa kinalayoang suok sa kalibutan, kuhaon kamo sa Ginoo nga inyong Dios ug dadon ngadto sa yuta sa inyong mga katigulangan aron manag-iya kamo niini. Himuon kamo niya nga mas mauswagon ug mas daghan kaysa inyong mga katigulangan. Bag-uhon niya ang kasing-kasing ninyo ug sa inyong mga kaliwat aron ikugmaon ninyo siya sa bugos ninyong kasing-kasing ug kalag aron kamo mabuhi. Ipahamtang niya kining tanang tunglo ngadto sa inyong mga kaaway nga naglutos kaninyo, ug alagaran na usab ninyo ang Ginoo ug unsa may atong buhaton. Buhaton unya ninyo ang gisugo ko karon kaninyo. Himuon kamong mauswagon sa Ginoo sa tanan ninyong paningkamot. Busanay kamo ug ang inyong kahayupan ug mudaghan ang inyong abot. Ikalipay niya ang paghimo kaninyong mauswagon. Ingon nga gikalipay niya ang pagpauswag sa inyong mga katigulangan. Kung patalinghugan ninyo siya ug tumanon ninyo ang mga sugo nga naisulat niining basahona, ug kun mobalik kamo sa Ginoo nga inyong Dios sa kinasing-kasing gayud. Ang Dios kanunay nga nag-andam og mga panalangin alang ni adtong mutuman kaniya. Apan, samtang nagkinabuhi niining kalibutana, daghan kitag nakatunan sa sayop nga paagi.
Nagunauna kita nga ang pagsunod sa akong kaugalingon nga mga hunahuna mao ang labing husto nga butang nga buhaton. Apan, kung ang atong kaugalingong mga paagi sukway sa pulong sa Dios, dili ba nato sila biyaan? Kung atong pangutan-on ang atong kaugalingon, hain ang kabubuton sa Dios, ug mulihok sumala niini, ang Dios misaad sa pagtul-id sa atong mga nangaging mga sayop, ug moabli sa dalan aron kita makadawat pag-usab sa mga panalangin. Kini nga leksyon makaplagan sa tibuok Biblia. Atong tan-aw ng Hebrews chapter 3 verse 16. Chapter 3 verse 16. Kinsabay nakadungog sa tingog sa Dios ug misukol kaniya ang tanan nga gipanguluhan ni Moises sa paggula sa Ehipto. Kinsa may gikapungtan sa Dios sulod sa 40 ka tuig, ang nakasala nga nangamatay didto sa dapit nga awaaw. Sa pagpanumpa sa Dios nga dili gayud sila makasulod sa yuta, di inihatag unta niya kanila ang kapahulayan. Kinsa may ang gipasabot, ang misukol kaniya. Mahitungod niya adtong misupak, ang Dios nanumpa nga dili sila makasulod sa iyang kapahulayan. Atong tanaw ng verse 19. Busa, nakita nato nga wala sila makasulod kay wala man sila motuo. Unsa ang gisulti dinhi may tungod sa dili makasulod tungod sa pagkamasinupakon? Tungod kay wala man sila motuo. Busa, ang pagtuo magsugod sa pagkamasinugtanon. Ang Dios mingon kang Abraham, ihalad si Isaac ingon nga halad sa bukid sa Moriah. Si Abraham wala gayod mosupak sa pulong sa Dios o mamugos sa iyang kaugalingong opinyon. Kinitungod kay gihuptan ni Abraham ang kabubuton sa Dios isip labing taas nga giya sa iyang kinabuhi. Sa dihang ihalad na unta niya ang iyang bugtong anak nga si Isaac, ang Dios mitawag kang Abraham ug gitugutan siya sa paghalad og laking karnero ingong halad, dili ba? Nakita sa Dios ang pagkamasinugtanon sa mga tawo. Nahimo kini tungod sa pagtuo ni Abraham sa pagsunod sa pulong sa Dios. Mauusab kang Noe. Ang Dios mingon, pagtukod og arka. Ang pagtukod og arka dili sayon. Nagkinahanglan kini og dagang salapi, panahon, ug pagpaningkamot sa pagtigom sa mga materyales. Ug sa pagtukod sa arka, sumala gayod sa gitinguha sa Dios. Kung atong hunaon-naon kini, kita natingala. Mahimo ba kini ni Noe kung wala siya pagtuo? Busa, pahinumduman nato ang atong kaugalingon karon nga ang pagtuo nagsugod sa pagkamasinugtanon. Kung kita mogsunod sa pulong sa Dios, kana nga dalan mao ang dalan sa panalangin. Kinitungod kay ang Dios nag-andam na og mga panalangin ug nagpakita sa dalan. Mao nga si Noe, Abraham ug Moises nakadawat og mga panalangin. Dili ba tinuod nga silang tanan nagkinabuhi nga bulahan? Pareho usab kini kang Josue ug Gideon. Sa dihang kita moingon, siya adunay dakong pagtuo. Kini naglakip sa kahulugan nga kanang tawhana matinumanong nagtuman sa pulong sa Dios. Sa ingon pa kita makaingon nga husto ang ilang pagtuo. Atong tan-awon ning Hebrews chapter 4 verse 6. Chapter 4 verse 6. Kadtong unang nakadungog sa maayong balita wala makasulod ug makaangkon sa kapahulayan sa Dios tungod kay unsay nakapugong kanila wala man sila motuo. Busa may pipila di ay nga makasulod ug makaangkon sa kapahulayan sa Dios.
ug nagtagal sag adlaw nga ginganlag karong adlaw. Nagsulti siya niini tapos ang daghang katuigan pinaagi ni David diha sa kasulatan nga giiskutan na, "Kung makadungog kamo sa tingog sa Dios karong adlaw, unsa ang inyong buhaton? Ayog pagahiya ang inyong kasing-kasing." Ang gahi nga kasing-kasing musangpot sa pagkamasinupakon. Tungod kay kini musangpot sa pagkamasinupakon, ang Dios mingon, ayaw pagahiya ang inyong mga kasing-kasing. Mupadayon kita sa verse 10. Kay bisag kinsa nga makadawat sa kapahulayan nga gisaad sa Dios, mupahulay siya sa iyang mga buhat sama nga may pahulay ang Dios. Busa maninghuwa kita sa pag-angkon sa gisaad nga kapahulayan aron lay usa kanato nga mapakya sama sa nahitabo kanila tungod sa ilang pagkamasupilon. Kay ang pulong sa Dios buhi og maabtik ug masait pa kaysa bisan unsang espada nga duhay sulab. Mudulot kini hangtod sa kinahaladman sa kalag ug sa espiritu, hangtod sa dapit diin nag-abot ang lutahan ug ang kauyukan. Nagusisa kini sa mga tinguha ug gunahuna sa kasing-kasing sa tawo. Walay butang nga matago gikan sa Dios. Ang tanan dayag ug makita sa iyang mga mata ug kitang tanan maghatag kaniyag husay sa atong binuhatan. Palihog, ayog kalimti ang gingarian sa langit. Diin, ang mga masinupakon, dili makasulod. Si Satanas, mutintal kanato ug muhimo kanato sa paghunauna. Ang laing paagi, mas maayo pa kay ni anang paagiha. Ginatintal kita ni Satanas pinaagi sa pag-ingon. Kung buhaton nimo kini, kini mas makalingaw. Kung buhaton nimo kini, makabaton kag dugang nga kalipay. Kung buhaton nimo kini, malipayong mga butang ang mahitabo kanimo. Bisan pa ni ana, atong ilhon nganong miani kita ni ining kalibutana ug misunod sa pulong sa Dios. Ang kalipay ug kalinaw giandam alang kanato didto sa gingarian sa langit. Busa, gusto ko nga mohangyo kaninyo nga dawaton kini didto. Ang Dios mianhi ni ining kalibutana alang sa atong kaluwasan. Busa, ang yuon ko nga mahimo kamong nahibilin sa kaliwat sa babayi nga nagsunod sa nating karnero bisan asa siya moadto ug mahimong asin ug kahayag sa kalibutan. Naglaom nga kita makahimo sa pagluwa sa kalibutan, pinagi sa pagpakita og maayong mga ehemplo. Gusto nakong tapuson ang sermon karon. Daghang salamat.